nga kinabuhi, importante malipayon. Unsaon ang bahandi kung ikaw kay masulubon. Ikaw akong bahandi, unsa pa may pangitaon. Kontento sa kinabuhi na to nga malinawon. Diri sa kabukiran sa pagkaon taabunda. Ang material nga butang way epekto sa atua. Way higayon ang luha kay tugob ta sa katawa. Simple nga kinabuhi pero tinuod ang gugma.